Namo na natauran na nisuga ang Purok 1B kahayak na kayo. Usas sa nalipay ang purok leader sa Purok 1B, Barangay Gumalang, Baguio District, Davao City nga si Anisito Nesya kay hayag na ang ilang lugar. Ilabi na panahon sa kagabhion. Tungod sa gitaod nga 50 ka mga street lights, nga gipangunahan ni Police Lieutenant Rizalito Clapis III ang team leader sa grupo. Ang mga pulis ang naningkamot sa pagpangita og partner aron magmalampuson ang misyon sa RPSB para sa mga residenteng dugay ng nangita og kahayag panahon sa kagabhion. Tagagid salamat sa mga programa sa gobyerno nga at least ang mga katawhan diri sa Purok 1B nakabenepisyo gid. Dako kayo natabang. No, so hinay-hinay, little by little, ma-provide na tanan og kuan. Street lights. Kay sama sa gingin ni Sir Charlo, naa sila projects karon nga sugaan gyud tanan ang tibok Davao City. No? And kami sa Cluster 6, nagpasalamat sa community, sa Barangay Council, sa Apo Agua, sa Davao Light, sa inyong walay puwas sa pagsuporta sa MUA, no? Sa turnover ceremony, gipaningkamutan mismo sa mga residente nga makatambong aron magpasalamat sa mitabang sa mga pulis, partikular ang Apo Agua ug ang Davao Light and Power Company. Ang first good ani no, ang atong team sa RPSB diri sa Barangay Gumalang, niduol gyud sila sa Apo Agua no, that they have this community project that would benefit the certain puroks diri sa atong barangay no. So of course now we understand na ang kaning pag-install sa atong mga suga sa kadalanan dili lang kini simple nga tungod kay para mahayag tungod kini bang good ma-compromise man good ang mga safety no sa atong communities. Diri ang i-install namo diri pinakaubos 80 watts. So equivalent ana na sa duapit na sa ano equivalent niya kanang pang highway gani nato nga suga. So hayag yung kayo. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Nolan Rakid, ang coordinator sa RPSB sa Davao City. Magpadayon ang misyon sa mga pulis sa RPSB sa pagtabang sa mga nanginahanglan, ilabi na sa mga residente nga naa sa hilit nga dapit ug mutulay sa mga ahensya sa gobyerno ug pribadong sektor alang sa kalambuan sa usa ka lugar. Mga inani nga proyekto ug serbisyo dako pod na siyang kalipay sa amoa. So, making people happy, making people sa tawag ani enjoy yung mga inani nga proyekto nalipay pod mi so tuo mo dili nalipay pod ko. Hayag na ang dapit human natauran og suga nga gikabit sa mga poste sa kuryente.